May pagawas na sa ilang kabahin sila si Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte ug 2nd Gentleman Attorney Manasseh Scarpio. Human sila gipasakaan og drug smuggling case ni kanhi Senador Antonio Trillanes. Ano ang report ni Kent Abrigana? Pinaagi sa usa ka statement, gibutyag ni Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte nga welcome development ang gipasakang drug smuggling case ni kanhi Senador Antonio Trillanes batok kaniya. Mas nindot daw nga sa korte sa Pilipinas ang hearing ug dili daw sa gitawag ni ini nga korte sa Facebook ug sa utok sa usa ka gitawag ni ining trililing nga sundalo. Pinaagi daw ni ini nga lakang ma-address nila ang mga akusasyon sa saktong legal channels ug gisiguro mogawas ang kamatuoran. Gibarugan ni Congressman Pulong nga inosente siya ug kumpiyansa siya nga ang judicial process ang mupatinaw sa iyang pangalan. Importante daw nga musalig sa legal institutions kaysa sa trial by publicity o way basihan nga mga aligasyon. Wala na daw siya natingala sa maong lakang. Iya matod pang ginalantaw ang resolution sa libel cases nga gipasaka usab niya batok ang Trillanes. Samtang, gikadismihan ni 2nd Gentleman Attorney Manasseh Scarpio ang gipasakang kaso ni Trillanes nga gibalik ang mga akusasyon batok kaniya. Congressman Duterte o ang ginatawag matod pa ni Trillanes nga Davao Group sa pagkalambigit matod pa sa illegal nga droga. Sumala pa, nagpaigay na og Senate probe kaniya og ang Congressman Pulong kaniadto nga giapilan mismo ni Trillanes kung asa walay nakit-ang igo nga ebidensya ang Senado alang sa ilang indictment. Dugang pa niini, dapat matod pa nga makatuon og leksyon si Trillanes. Ilbi pa nga aduna pa kini ginakatubang nga libel charges tungod na sabmatod pa sa iyang reckless maligning sa ubang tao. Sa karon, ginakuhaan pa og pahayag sa GMA Regional TV si former Bureau of Customs Commissioner Nicanor Faildon. Si Trillanes nagpasaka og kasong drug o graft charges batok kang Congressman Duterte, ex-Customs Chief Nicanor Faildon o ang Attorney Man Scarpio tungod sa nasakbit ka shabu shipment niyang mubalor sa 6.4 billion pesos sa Valenzuela City ni etong 2017. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.